Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kini ang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita ang mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Tracy kamakawani sa usa ka bangko sa Dakbayan sa Sugbo nagpositibo sa COVID-19. Subay nini bangko gi-lockdown human magpositibo ang 13 nila ka mga trabahante. Samtang nabalaka karon ang IATF sa kalit nga pagsaka sa bag-ong mga kaso sa syudad nga miabot og 39 cases. Aniya ang report. Nahingaw ang Deputy Chief Implementor sa IATF sa double-digit nga pagsaka sa new COVID cases sa Cebu City nga niabot na og 39. Hinoon giklaro ni Konsehal Joel Gaganera nga resulta kini sa daghang mga nagpaubos sa testing. Nagkanayon ng opisyal nga ang pagsaka sa kaso posibleng resulta na sa mas luag nga quarantine status ubos sa MGCQ sa Dakbayan. The number itself magod is 39 murag kuan kayo. As it is right now, it is spread to 18 barangays kanang 39. Unya ang top notcher na to dia apas 10 kabok. Gibutyag usab sa opisyal nga adunay bangko nga gi-lockdown human nagpositibo ang 13 ka mga kawani nini. Gipahigayon ang contact tracing sa mga tao nga adunay transaksyon sa bangko nga wa ibutyag ang ngalan. Nabantayan sa IATF nga ang transmission sa virus anaa sa mga trabahoan busa nanawagan sila sa mga kumpanya nga mohimo og pamaagi aron mapugan ang pagkatap sa kagaw. We have an average of 65% nato ang atong transmission is from outside home, no? So, dihay trabaho, then exposure sa mga market, o asa ng mga converging area. Usa na ni siya, resulta na ni siya sa movement, no? Nga there are establishments are opening. Samtang adunay upat ka mga LSI gikan sa kauluhan nga nagpositibo sa virus. I consider this a spike. It's 39. To me, sa ubang areas, kaning i-lockdown na i-hard lockdown na ang tibok probinsya ug na magayngani nga klase, no? Kauban si Marlon Milgaso. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Padayon ang pag-uso sa COVID patient nga nadangat sa Lapu-Lapu City Hospital. Gani karong adlaw 0 o why na-admit sa naasoing tambalanan nga COVID patient. Si Luan Mirondina sa report. Malipay yung gipahibaw ni Dr. Ronald Oporto, Lapu-Lapu City Hospital Administrator, nga na-discharge na ang tanang mga COVID-positive patients sa tambalanan. Hinuon may 40 pa ka mga pasyente nga may mga sintomas sa COVID o gipaabot pa ang resulta sa ilang swab test. We're very careful on that kay sometimes manggod ang kaning COVID is mura siyang mo-relate sa dengue nga mga manifestations. So mo nang atong gipaswab lang gyud atong mga patients. Matod sa hospital administrator, tungod sa padayong pag-ubo sa mga kaso sa COVID sa Dakbayan, wala pagyud magamit ang duha ka mga medical tents nga iya sa Red Cross o kasamtangang gimuntar at bang sa tambalanan. Kanitanan ron natong pasyente ron nga naas gawas karon ibalhin na nato dinhi sa sulod. So gihuwat na lang nato nga mahuman. Nahuman naman nato ang atong mga CR
ang tubig na lang nga supply mo atong gitiwas karon. Hayan sa musunod nga duha ka semana, mahawa na unya kining mga tents dinhi kay ma-transfer naman ngadto sa medical tent sa Red Cross ang mga pasyente nga kasamtangang gipahimutang karon dinhi ug huli pa na unya kini og mga permanent structures. Sa pikas bahin, nahuman-human na usab ang prefab medical facility ug ang dormitory sa mga frontliners nga gimontar sa DPWH 7 at bang sa Hoops Dome. Ang sa amo ma'am, ang smart house na lang yun ilahan na sila gitiwas nga ginagmay na lang. Ya, ang sa amo yun sa admin na pinis naman mi. Sa pagkakaroon, 123 na lang ang active cases sa 2,200 confirmed cases, human makarecover na ang 1,972. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisda. Duha ka mga tao ang naangol dihang gipamusil sa may Cebu South Coastal Road habig sa barangay Dumlog, Dakbayan sa Talisay. Ganin ang buntag. Si Chona Carion sa report. Ang biktima na ila nga si Leo Domingo Tulin, 50 anyos, gwardya sa usa ka telecom diha sa Dakbayan. Samtang napagan si Rando Cabrera, 24 anyos. Nasayran nga samtang padung sa iyang trabahuan ang biktima sakay sa iyang bisikleta, kalit lang kining gipusil sa suspect nga si Armando Cabico, taga Barangay Kansohong, nga luwan usab sa iyang e-bike. Ang mga biktima daling gidala sa Tambalanan. Nasikop ra hinuon dayon sa Talisay City Police si Cabico. Actually, ang usa ra gi target, but the other one nadamay siya. So we conducted hot pursuit operations and eventually we arrested one suspect who actually admitted to the crime committed. Nakuha po nato ang iyang armas nga gigamit. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, dugay ng adunay panagmingkil ang suspect ug ang biktima. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisda. Cebu City Mayor Edgardo Labella mipagawas og executive order nga nagmando sa pagpasira sa mga samang, mapribado man o mapubliko, subay sa paghandom sa adlaw sa mga santos ug mga minatay. Ang report ni Femery Dumabo. Subay sa executive order nga gi-issue ni Mayor Edgardo Labella, tak-upan ang mga samang mapapribado o pampubliko man sugod sa Oktubre 30 hangtod na sa Nobyembre 3. Nining mga adlaw, way tugutang makasud sa mga samang sa Dakbayan sa Sugbo. Tradisyon na sagad sa kadaganan ang pagduaw sa lubong sa ilang mga minahal sa kinabuhing ni Taliwan. Sugod sa Oktubre 31, bispera sa adlaw sa mga santos ug sa Nobyembre 2, adlaw na sa mga nangamatay. Sagad sa dagsaan ang mga samang sa Nobyembre 1. Hangyo ni Labella nga sabto ng iyang desisyon aron di na mausab pa ang pagsaka sa mga hitaptan sa coronavirus disease. Pagtuman usab kini sa kamanduan sa COVID-19 Interagency Task Force nga idili ang mga panagtapok. They are so overcrowded. Nahibaw gyud ko anak kay I know that because every kalag-kalag, every All Saints Day and All Saints Day, All Souls Day, we go around all the barangays. Awhag ni Labella sa katawhan nga himuon ang pagduaw sa mga samang o paglimpyo sa mga lubnganan sugod na karon hangtod sa Oktubre 29 o di kaha human na sa Nobyembre 3. Apan gikinahanglan gihapon nga masunod ang mga lagda sa IATF nga nagdili sa mga senior citizen o mga nag-edad og 21 anyos paubos nga makagawas sa panimay. Gikinahanglan usab ang pagdala sa quarantine pass, company ID ug certificate of employment. And it is always filled with people, hundreds of thousands of people. And we do not have enough multiplier forces even to manage the situation. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Samtang pipiras sa taga-Dakbayan sa Mandawi o yung usab nga sinada ang mga samang atol sa paghandom sa adlaw sa mga minatay o sa kalag. Apan ang mga mamaligya ay gawa sa samang sa St. Joseph Catholic Cemetery gianugnan kung mahitabo man kini. Si Chelo Valiera sa report. Wa papahibaw si Esmer Ocaña, sepulturero sa kaparian sa St. Joseph National Shrine kung unsay mahitabo sa paghandom unya sa mga kalag ug sa mga nangamatay. Sa pagkakaroon padayon sila sa ilang trabaho. Wa gimi mahimo na sir. Nagsunod lang gimi sa kuan sa simbahan.
Nasinati man ang pagtutaliksi kaganihang buntag, apan may pipila ka mga mandawihanon ang miduaw sa lubong sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Usa kanila si Jonathan de la Cuesta, taga Barangay Tipolo sa Dakbayan. Naanda na sa ilang pamilya ang pagduaw sa lubong sa ilang mga mahal sa kinabuhi, matag kalag-kalag. Apan aron kapugan ang pagkatap sa COVID-19, posibleng idili ang pagduaw sa mga lubong atol sa kalag-kalag. Uyon ra hinuon siya kung mauman kini ang desisyon sa kagamhanan. Pero sa panahon karon pwede madaglikay na lang dyan. Apan mas gusto si Edwin Ponte nga ipadayon lang gihapon ang naandang kalihukan. Mao kini ang mga adlaw nga sagad mo arang-arang ang ilang kita sa pagpamaligya og kandila og buwak. Sa usa ka tuig, pausaron po na mo. Oh, kaduha. Muna yung ko nga. Bakit ka nagmuna tumanon? Sugod sa Oktubre 31 hangtod na sa Nobyembre 2, dasukan ang mga samang sa mga tao nga moduaw sa lubong sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Uban ni June Solon, Chelo Valiena, Balitang Bistak. Angay nga masunod ang ipatumang curfew hours sa Dakbayan Subo gikan sa 10 sa gabi hangtod sa 5 sa buntag sa pagbukas ug balik sa Cebu South Bus Terminal. Gawas nini gibanduan usab ni Cebu City Mayor Edgardo Labella ang kapulisan Cebu City Transportation Office nga susihon kung nasunod ba ang minimum health requirements. Naimutang ang CSBT sa Natalio Bacalso Avenue sa Dakbayan Sugbo nga gibalik ang operasyon sugod kagahapon. Gipahibaw kagahapon ni Carmen Quijano, ang manager sa CSBT, nga balik sa 24 oras ang operasyon. Apan andam sila mosunod kung unsay patuman nga mando sa kagamhanan sa siyudad sa Sugbo sama sa pagsunod sa oras sa curfew. Comply with the curfew requirement. 10 o'clock, then 5 o'clock. As I've said, open ang terminal, but they are within the territorial jurisdiction of Cebu City. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gimultar nga grievance area sa Lapu-Lapu City alang sa mga SAP beneficiaries gidumog sa daghang mga tao. Physical distancing nakalimtan usab. Si Luan Mirondida adunay live report. May Bab kay ug mga adlaw na magsugod ang payout alang sa mga regular ug wait listed nga mga SAP beneficiaries sa unang unom ka mga barangay sa mainland sa Lapu-Lapu, hinungdan nga midagsa ang daghang mga tawo nga adunay mga pangutana ug reklamo kabahin sa SAP. Gidagsa sa daghang mga tao ang grievance area nga gimontar sa CSWD sa may e-library sa Hoops Dome. Tungod sa kataas sa linya ug mibunok pa ang uwan, nagdasok na ang tanan sa lobby sa Hoops Dome ug nakalimtan na usab ang physical distancing. Matag sa kanila, may mga pangutana o baka reklamo kung nganong wa sila malakip sa master list sa mga SAP beneficiaries. Gingnan mi nga wala pay payout, pizza 15 pang payout ningko kaybaw kog kanus ang payout pizza 15. Unya inig payout adto pa mi mo reklamo nga wala na. Mayo na karon nga kanang wala pang payout para makuan og unsay imong mga yango mo. Ang taga barangay ba pareho kami dire kay wala dito ang mga ngalan sa mga tao ba. Kay ang uban ani sapman. Lakip sa mga midasok ang mga senior citizens ug ang uban may dala pang mga bata. May mga PWD usab sama sa mag-live-in partner nga sila si Merlinda Sarona, 58 anyos, nga taga Barangay Basak, ug Victorio Gallardo Suguran, 78 anyos. Gipakita pa ni Merlinda ang nagkagisi-gisi na niyang social amelioration card nga mumatuod nga kalipikado siya isip SAP beneficiary. Pagpanghatag og SAP, man ko nila atong una tagae. Nya, ingon karon manghatag na pud ko no. Ningan hagi ko bisag gapiang ko maglakat. Ana. Ningan hagi ko kay basig nako ingalan diha nila. Nya wala man gihapon ko ingalan.
Sa telephone interview, gipasabot ni Annabeth Quezon, OIC CSWD, nga posibleng wa matarong pagpasabot sa matag barangay, hinungdan nga midagsa ang tanan ngadto sa grievance area. Supposedly, mama, atong coordination sa atong barangay kahapon, supposedly, mutabang sila o pagpasabot sa mga tao. Kaya karon ilang ito, siguro tanan dito sa Bukdong. Dugang ni Quezon, nakuratan ang ilang mga staff sa pagdasok sa mga tao tungod kay ubay-ubay kanila ang anaa karon sa Olango Island sa pagpahigayon sa payout sa SAP. Bab ug mga adlaw ang schedule sa payout sa mga SAP beneficiary sa Barangay Agos, Bangkal, Babag, Buaya, Kalawisan ug Kanhulaw. Bab. Daghang salamat Adluan Mirondina sa imong live report. Patay ang kanhi Vice Mayor Juan Pusila sa riding in tandem. Gawa silang balay sa Barangay Poblasyon, Pamplona, Negros Oriental kagabi. Dead on arrival sa dihang nadalas pribadong tabalanan sa Dumaguete City. Si kanhi Vice Mayor Kent Divina Gracia, nga nagalaga isip Civil Security Officer sa munisipyo sa Pamplona. Ibutyag ni Police Captain Tommy Tan ang hepe sa Pamplona Police Station. Kamao-pay pag-abot ni Divina Gracia, gawa silang gate dihang gipusil sa mga suspect nga daling nakasibat human sa krimen. Walay CCTV ug ngit-ngit ang lugar, mauwa mamayungi ang mga mamumuno. Sa videong gihatag sa GMA News, makita nga nagkadugo ug wa nay umoy ang biktima dihang gipakanaog sa sakyanan. Gibalhin kini sa ambulansya ug gidala dayon sa pribadong tambalanan sa Dumaguete City. Apan nakabsan siyang kinabuhi. Wa pa muluwat ug pamahayag ang pamilya sa biktima. Gawa sa politika, daghan pang anggulo ang isubay karon sa kapulisan. Sa iyahang social media post, gikondinar ni Pamplona Mayor Janice Digamo ang pagpatay kang Divina Gracia nga iyang gihulagway nga matilud-anon og dedicated sa iyang trabaho. Isip public servant, hustisya ang gipangita karon sa iyang makabanay ug kaabin sa politika. Mayor sa Dakbayan sa Sugbo miauhag sa ikatulong telecommunication company nga mopatindog sa laing cell site sa lugar nga layo sa daghang mga nanimuyo. Kini ang report ni Femery Dumabo. Angay mosunod sa mga rekisitos ang ikatulong telecommunication company sa ilang pagpatindog sa cell site. Sama na lang sa pagkuha ng environmental impact o pagpaminaw sa sentimiento sa posibleng mapektuhang mga mulupyo. Kini ang gibutyag ni Cebu City Mayor Edgardo Lebelia sa GMA-RTV Balitang Bisdak. Kagahapon, gihimo na ang unang public hearing sa mga mulupyo sa Sitio Calvary, Barangay Apas. Diin tinguha unta si katulong nga telco nga butangan sa ilang cell site. Apan dako gihapong supak ang mga residente sa dapit tungod sa kahadlok nga makadaot kini sa ilang panlawas. If these requirements are complied with and there will be no hassle or challenges to be raised by the residents, then there's no problem. They can put up the cell site. Tanyag ni Lebelia ngadto sa telco sa pagsubay sa bukirang bahin sa Dakbayan sa Sugbo nga way nanimuyo. Iyang gilagway nga 75% sa bukirang bahin sa syudad minus ang mga residente ikumpara sa 25% nga urban areas sama sa Barangay Apas nga tapad-tapad na halos ang mga panimay. Basta daghan kaayo nga mga barangays sa Dakbayan sa Sugbo. They can make a research, they can go up there and find out which barangays are not so densely populated. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Governor Gwen Garcia mitataw nga gipanalipdan lang sa probinsya ang interes sa mga Sugbuanon kalabot sa isyu sa Dolomites dito sa lungsod sa Alcoy. Busa paninglong yun sa probinsya ang tulubagon sa kompanya. Ano yung report? Apan nangita kog igong kusog nga moatubang ninyong tanan. Kay kabahin na ni sa Sugbo ug mga Sugbuanon. Panalipdan nako. Sa tibuok na kong kasing-kasing ang Sugbo ug mga Sugbuanon.
Giklaro ni Governor Gwen Garcia nga dili ang mining operation ang gipahunong sa iyahang gipakanaog nga executive order kundi ang local o domestic sale sa minerales nga gikuha sa mining company. Ang mining company 14 na katuig nga nag-export og dolomite sa Japan ug Korea nga mao'y lehitimo niining operasyon ug wa kinihilabti sa probinsya. Apan nagpahigayon na usab ang kumpanya og domestic sale diin gi-convert ang dolomites ngadto sa sand and gravel sama sa gigamit dito sa Manila Bay. Wa kini magbayad sa lalawigan ug wa usab kuno gani makakuha og bahin ang lungsod sa Alcoy. Gipasusi na sa probinsya ang violation og tulubagon ug andam ang Kapitulyo sa pagdala niini sa korte. I am not issuing a CDO against their existing operations as mandated by their MPSA and as has been going on for the past 40 years. Gipanghimugatan sa gobernador nga buot niyang mapanalipdan ang kinabuhi sa katawhan aron dili na masubli pa ang nahitabong trahedya sama sa dakbayan sa Naga. Gihulagway sa gobernador nga daw bugal-bugal ang gihimo sa kumpanya nga nabisto lang dihang nibuto ang isyu sa Manila Bay. Aduna na 7,000 metric tons nga nayabo sa Manila Bay human nahatagan og ore transport permit sa MGB-7. Apan gipugan pinagi sa cease and desist order ang laing 10.5 metric tons nga dad-o na unta sa Manila Bay. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Ganyan ang buntag yapod-apod sa Dakbayan sa Mandawi ang financial assistance arang sa taga-Dakbayan nga namatyan o sa mga tambal apan Mayor Jonas Cortez may pahimo sa gayon pinagi sa pagpasidaan kanila nga makuyaw gihapon ang panahon tungod sa COVID-19. Si Chelo Valiana sa report. Kuatro kamulupyo sa Dakbayan ang nakadawat og financial assistance nga nagkantidad gikan sa 3 ngadto sa 5,000 pesos. Naglakip kini sa medical ug burial assistance ug sa katong mga biktima sa sunog nga wa pa makakubra sa hinabang. Apan gipasidadan sila ni Mayor Jonas Cortez nga mag-amping og musunod kanunay sa health protocols sama sa pagsulod og face mask, face shield, social distancing ug kanunay panghunaw og gamot aron makalikay nga takbuyan sa COVID-19. Gipahibaw sa mayor nga nagkaubos man ang mga kaso apan dili gihapon angay mo kumpiyansa tungod kay miabot na sa 116 ang nakalas tungod sa COVID-19. Hinuon sa labing uwahing kaso sa COVID-19 sa Dakbayan, gahapong adlaw moabot na sa 1,858 kanang positibo ang naka-recover na, samtang 188 usab ang active cases. Uban ni June Solon, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Ani ay magtutudlo dinhi sa Dakbayan sa Subo kan sang hobby ang pag-uma ug nag-trending karon online. Kay gawa sa iyang mga video sa tambok kaayong pananom, mutudlo usab siya sa mga techniques alang sa insakto ug maayo nga pagpananom. Kini ang report ni Femery Dumabo. Utanon, lagot mon. O ma-fruit-bearing trees o kaha ornamental plant man, makita mo kini sa umahan ni Rafa Kapalaran sa Barangay Budlaan sa siyudad sa Subo. Si Rafa, 30 anyos, misaysay sa GMAR TV Balitang Bisdak. Nga bata pa lang, mahiligo na siya sa pag-uma. Kaya niyang amahan usa ka mag-uma. Gani ang pag-uma nakatabang sa ingginikanan nga mapahuman silang unom ka magsuon sa pagtungha o karon puros na professional. Sa miaging tuig, gisugdan niya nga i-upload sa social media ang mga techniques sa pananom alang sa iyang mga tinunan. Apan mas nakaani kini karon og followers sa panahon sa quarantine. In this video, I'm going to show you step-by-step instructions on how to make my liquid fertilizer rich in nitrogen, phosphorus, potassium. Gardening, so dili lang unta ni supposed to be karon nga pandemic. Grabe ang need niya karon sa gardening. It's because nga na naman lang good sa balay taon niya mas healthy po ang atong pagkaon kay kita man mo'y nagproduce. Ang iyang pagkahilig sa tanom nahimo pang tipik sa iyang kasal sa miaging tuig kay mga seedlings sa limonsito ilang gi-giveaways. Og tuod maning pandemic, nakatabang na kini sa pipila ka mga nakadawat. Gawas nga mikita na si Rafa sa mga pananom. Anda mo sab siya nga motudlo og muhatag og binhi sa uban nga buot magsugod diha sa pag-gardening og farming.
grabe jud kay ko ka lipay bitaw nga daghan kog na influence sa mga teenagers nato. Gamay na lang kaayo ang nakaibawo sa pagpananom, so at least ba nga naghimo ko sa kuang hilig, nagsigi kog pananom, unya naka-influence pod ko sa ilaha. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Family Dumabok. Balitang Bisdak. O sa payloader ang nawadan og preno og mibangga kini sa gikasugat nga sakyanan didto sa Carmen, Bohol. Matod sa Carmen Police Station, nahitabo ang insidente pasado alas 4 sa hapon kagahapon. Saysay sa driver sa payloader nga gipanag-iya sa munisipyo nga nawadan kini og brake og mibangga sa sakyanan. Usa pa kini mibangga sa punuan sa kahoy. Naguba ang sakyanan nga gimanihon ni Mangcasio Bongcasiso, 55 anyos, nga mopauli ay naunta sa ilang panimay sa Barangay Lapas, Carmen, wa hinoy na samdan sa maong panagbangga. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Tungod sa subsob nga testing o contact tracing nga gihimo, paspas na ang pagsaka sa ihap sa mga hitaptan sa coronavirus disease sa worldwide data, dula na sa 28 milyones ka kaso. Kapin sa 245,000 usab niini ang aniya dinhi sa Pilipinas. Sa report ni Fee Marie Dumabok. Base sa data kaganihang udto, sa dulaan 28 milyones nga kaso sa COVID-19 sa tibuok kalibutan. 8 milyones lang ang mga aktibo nga kaso, kay dulaan na usab sa 19 milyones ang mga naayo na. Sa data sa DOH kagahapon, kapin sa 3,000 ang nadugang nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Maong nitala nakita og kapin sa 245,000 nga kaso. Apan, kapin sa 55,000 lang niini ang aktibo. Sa Central Visayas, sanana sa 19,492 ang kaso sa COVID-19. Ang aktibo niini naa na lang sa 1,628. Sa lalawigan sa Subo, 4,809 ang total COVID case. Apan, 606 na lang niini ang aktibo. 101 na lang ang pabiling aktibo nga kaso sa Bohol, 42 sa Negros Oriental ug wa na aktibo nga kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Siquijor. Samtang sa dakbayan sa Subo, 360 na lang ang aktibo nga kaso gikan sa dulaan 10,000. 309 na lang usab sa Mandawi City ug 210 na lang ang mga aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Lapu-Lapu City. Sa data sa Eastern Visayas, mitala kini og 3,569 nga kaso sa COVID-19. Apan, 878 na lang ang aktibo nga kaso. Ako si Family Dumabok. Balitang Bisdak. Mahibawan sunod semana pa kun buksan sa publiko ang mga samang sa dakbayan sa Talisay atol unya sa Kalagkalag. Si Chona Carion sa report. Ning panahon sa pandemya, lisod gyud nga magtapok ang mga tao kini gumikan sa posibilidad nga matakbuyan sa COVID-19. Gipaabot nga dagsaon gyud sa mga tao ang mga sementeryo, ilabi na sa adlaw sa mga santos ug binatay aron pagbisita sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga mitaliwa na. Apan ang dakbayan sa Talisay, tunaan pa nila kung unsay angayang buhaton aron malikayan ang pagtakod unya sa COVID-19. Makigtigom una si Mayor Samsam Gulyas tali sa kapulisan, mga barangay officials ug City Health usa siya mo desisyon kung buksan ba panahon sa kalagkalag ang mga samang dinhi sa dakbayan sa Talisay. I want it to be consultative. I want the police to be there. I want the traffic to be there. Then hopefully we can come up with a decision regarding kalagkalag and what protocols we have to set. Hinuon aron kalikayan ang pagtakboy sa COVID-19, mahimo mang mobisita ng daan sa mga samang. Ang dakbayan sa Talisay adunay upat ka mga sementeryo. Uban ni Renante Quinones, Chona Carion, Balitang Bisda. Andam na ang kapulisan sa Cebu City sa pagpatuman sa protokol kalabot sa kalagkalag karong Nobyembre. Matud ni Police Colonel Josefino Ligan nga pabor siya nga siradan ang mga menteryo niining panahona aron malikayan ang pagtapok sa mga tao nga posibleng hinungdan sa pagtakod sa COVID-19. Busa may idestino nga mga pulis ang mga samang nunot usab sa lakang sa syudad nga dili pasudlan ang mga sementeryo ug mga tao aron muduaw sa ilang mga minatay.
Maayong adlaw, mao kini ato ang latest weather update karong adlaw Huwebes, September 10, 2020. Duna kita gibantayan nga low pressure area karon o karong alas 3 sa buntag ana kini sa 965 kilometers east o silangan nga bahin sa Southern Luzon. Dunay coordinates nga 14.7 degrees north to 133.1 degrees east. Kining maong LPA nakasukip or embedded sa Intertropical Convergence Zone Umoy nagapikto karon sa tibuok Kabisayaan, sa Mindanao ug sa Palawan. Ubos ang kahigayunan nga mamahimong bagyo kining ato ang gibantayan nga low pressure area. Ug sa tuong forecast sa mosunod na 24 oras, ang Metro Cebu apil na gayud ang tibuok ang bahin sa Central ug Western Visayas, ingon man ang mga probinsya sa Leyte, sa Biliran, sa Occidental Mindoro ug Palawan, makasinati og generally fair weather. Magapasulabi ang init sa panahon apan dunay mga kalit na mga pagpanag-om sa kalangitan, nubaran sa mga lumalabay og mga patak-patak na mga pag-ulan ug mga pagpanubig og kilat tungod sa mga localized nga thunderstorms ug epekto sa ITCZ. Ato ang adlaw mosalop alas 5:48 sa hapon, musilang og alas 5:34 sa buntag. Para sa dugang update, bisitaha mo ang website bagongdatpag-asa.dust.gov.ph, ingon man ang mga social media accounts. Dinhi na lang kutob gikan diri sa Mactan sa buhatan sa Pag-asa Visayas DOST, kini si Mio Aguirre og maayong adlaw. Kapina sa 20 ka mga nangamatay tungod sa COVID-19 ang nalubong sa St. Joseph Catholic Cemetery. Matod ni Esmer Ocania, si Paul Torero sa St. Joseph Catholic Cemetery nga may 4 ka mga nalubong ang gi-cremate. Hinuon adunay kapin usab sa 20 ka mga nangamatay sa kansang mga lungon na silyado gyud nalubong usab sa maong samang Katoliko sa Dakbayan sa Mandawi. Wa gani sila nabantayan nga mga kabanay nga mihatod atol sa paglubong. Di ay mayong balita, COVID-19 free na ang Malingin Island sa Bien Unido, Bohol. Human kini nahimong hot seat sa virus sa nakalabay mga semana. Ipahibaw ni Governor Arthur Yap nga wa nay aktibong kaso sa coronavirus disease sa Malingin Island. Nagnegatibo na sa PCR test ang nahabiling kaso sa COVID-19 sa maong dapit. Kinumdaman, 25 ka mga residente sa Malingin Island ang nagpositibo sa COVID-19 o gumikan sa paspas nga pagkatap sa Cagaw. Gi-lockdown ang isla. Apan karon gilibkas na ang lockdown. Mobalor sa 1 milyon ka pesos nga mga logistical equipment nadawat sa Lapu-Lapu City Police gikan sa lokal nga kagamhanan sa Dakbayan. Gilangkuban kini sa 179 ka mga bulletproof vest o gunom ka mga set sa scuba diving equipment. Alang kang Lapu-Lapu City Police Office Director Colonel Clarito Baha, dako kaayo og tabang ang mga bulletproof vest ilabi na sa ilang mga anti-drug operations. Samtang dakong tabang usab ang mga diving equipment sa kapulisan ilabi na alang sa ilang scuba surero activities. Aron makatabang nga makuhaan bisan gamay ang kakapoy o kahingawa sa mga frontliners sama sa mga healthcare workers ning gubat batok sa COVID-19 usa ka artist sa syudad sa Danao mitanyag og libreng scribble art portrait alang kanila. Kini ang report ni Femery Dumabo. Humana kabasa og mga post sa social media nga imbis pasalamatan, gipang-bash pa ng uban sa mga medical workers. Nasakitan og naluoy si Victor alang sa mga nisakripisyo sa ilang kinabuhi ning gubat bato COVID-19. Hinungdan nga sa katapusang bahin sa Hulyo, nagsugod siya pagtanyag sa iyang libreng pag-portrait sa mga hulagwa inibisan kinsang frontliners. Hilig na ni Victor ang pag-scribble art sukad sa iyang pagkabata. Isip po sa nakanegosyante karon, apektado usab siya sa pandemya. Ug ang pag-scribble art mao na ang tinubdan siyang gibuhi sa pamilya sukad pag-quarantine. Pinakasayon jud nga mabatok taning pandemya ma'am is magsuporta ito sa usad-usad dili mang bash. Mas gaan kung kita tanan magtinabangay kaysa magmandaot. Sagad sa mga ni-avail sa libre niyang tanyag mga healthcare workers, sud o gawas sa nasud. Para daw sila o mahuwasan sa ilang kakapoy ma'am nga naa sila mga scribble portrait. Ma-feel sa ato ang mga frontliners kung makadawat sila kay hinaguan man siya, malipay sila. Nihatag usab siya og libreng tutorial sa mga bata nga gustong makatun niini. Uban ni Cleofer Lumayan, ako si Femery Dumabo. Balitang Bisdak.
Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawas sa nasod nga nagisayon sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ug gikan namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balita Bisda. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nelsaro ug 106 ka adlaw na lang mga kapuso sa dili pa ang Pasko. Mayong hapon mga kapuso.